Gigamitan nila dito utok mga kasama. Maro yung kayo ng mga Piniriso dito sa may Cagayan de Oro, particularmente sa Puerto Pulis Station, kay gigamitan matud pa og tubig with asin. Ang ilang breakout, ang ilahang pag-ikyas, paggawas, paggabas ni ining kulungan nila. Kay matud ba diri sa report mga kasama nga gigamitan lagi og tubig with matching asin ang paggabas sa lock sa prisohan. Dito sa prisohan sa panglalaki nga sa Puerto Pulis Station, lagi aron makasibat kining unom ka Piniriso. Kaganinan kining kadlawon mga kasama Enero 12 gihapon ning kasamtangang tuig. Og sumala pa nga ang wala daw kini na matikdan sa maong nagbantay sa nabilin sa maong warden dito og wala sab daw kini damha nga tinud-on siya mga kauban ang kining sumala pa sa Piniriso lagi daw wala ni kini nagdahom nga tinud-on lagi daw siyang kauban murag na surprise na lang siya, uy pwede na ta magkagawas. Sayron sab di ay mga kasama nga pito yun ay ni supposedly ang ana sa maong prisuhan. Dakpan na yun ang isa, malas yun isa. Pero tinood lagi mga kasama kanang luyo sa luyo ni ini katulagi in a serious note mga kasama. Unfortunately gi-relieve kining sa pwesto ang katong hepe sa Puerto Pulis Station lagi tungod sa pag-ikyas ni ining unom ng mga Piniriso kaganinang kadlawon sa may Cagayan de Oro. Straight to the point. Straight to the point.